So ayan mga bay, good morning. So padulong taog hasaan kabakungan karon. So gikan tas balay. So atong odometer is 4,277. Muna atong odometer. So mabala na to nero mga bay, naka full tank ta. So full tank gina siya. Atong natubil gahapon is 230. Atong natubil. Sa kagabi na gahapon kagabi din ako gitubil. So let's go mga bay. So nagdala tag drone. Kung natay makakuhaan niya spot dito, so mag vlog na lang punta lahos para good sa itong biyahe. So magkukos akong manghod mga bay, muna akong purpose dito. Dalan ako dress bukid, diri mag squila og tiwas. So let's go. Lord, guide me sa itong biyahe karon. Pagpadulong o pagpauli. So medyo pila ka kilometrahe ka tong daganon ba palugasaan gikag Valencia. So GB, let's go man. So wala pa ni first change oil si GB ha. Ako ra sang gidugangan og oil mga bay, kay nindot pa kayo yung oil yun buyag. So gikan pa ni atong December. So dagan na siya og mga 7 months. So 5,000 ako yung kilometrahe. Ayan ako na si change oil. So tanaw na to kung unsa jud kanindot ang mga oil sa Yamaha. So akong palit niya oil ani niya nga gi-ready is blue core pang automatic. So yang sulod yun mga baypod is blue gid pod. Mo din akong kakita sa mga Thailand dahil nga ginapang tubig silang motor blue ang color. Then katusad ang yan nakatubil ni is pula. Kung ko nakita nga pula gud. So wala sa ko nang utana kung nabay pula na siguro walang ko nang utana kay wa man sad ako nalili pa mo do makina to pagpalit os makina ay sa oil daan. Kaya kung tay first change oil sa atong 500 sus pagtan-aw na ko sa oil pati man duta unindot to man kayo. So ingon nila kay kanang mga kinan-an daw na wala na hindi na wala na kinan-an kay kanang mga brand new nga mga motor fix gina pagkahimo wala siya mga parehan as mga piki-piki nga may mga kinan-an. So wala gina siya kinan-an. So mato ning mabasihan karon mga bay sa tong vlog kung unsa katipid si GB, si Mio Sporty 115 diaphragm. So kita na tong kanan ni mga bay kung unsa joy kalidad aning motora og pang long ride, kung sakto ba kinan-an o sakto gyud ang ato ang unsa ba kaha. Kita kits mga bay dito sa Cagayan baka operto na ko mag-open sa akong camera. O depende kung asa ko maka-open sa akong camera mga bay. Let's go man, kay gatipid tak kuan memory card, kaya kung isa ka memory card wa pa ko nabalhin og mga video gagi. So emergency lakaw man siya god kining pagka adtuan eh. So nag double jacket gani ko kay gani punta ko kadlawon mo gikan alas 4 punta ko mo gikan mga bay. So sa akong alarm nga ungo ko dungo bay alas 5 na mga 45 naman siguro kung nakagikan sa balay. So chill lang 90 wala lang. So sagad-sagad ya po na itong biyahe ron para makita na ito kung unsa dyan siya katipid si GB Mio Sporty mga bahay. So isikan rides niya ni nga layo-layo nga biyahe. Itong una El Salvador to Valencia, ikarga man nato ni sakyanan pagpadlong El Salvador. Karon is Valencia to hasaan kabakungan pa mga bay, musulod pa tag sentros kabakungan aw barangay sitio naman siguro ng kabakungan. So dito na kapuyo humama karon. So matuntulan na to yung lugar mga bay kung unsa ilang lugar diya. Dayon Bacanport ni siya nga biyahe. So kita na tong katagan kung unsay performance ani ni GB. So wala pa naka-change oil 5,000 pa na ito sa ipaabot mga bay hata magsunod change oil. So ato lang tryan kung okay ba yung kahimtang. So ako lang gidungaga gamay ko oil mga bay kay medyo ni baba man si gamay ra po ako nadugang murag mga pinara to mga isa ka guhit ra pod mga og sakon pa 10 mm sa 10 liters ano pa man na ang nakakuha pa na kay mga 10 ml 20 ml ano naman na siya mga 10 ml siguro kung dugang.
ang kusur og sobra ba to namugod siya timailhan sa gids niya nga dito taman nagdala to agi sa ka helmet pero ay para kuan para gamiton sa kumanghod. So dito na takit-takits mga bay, let's go. Malay-balay sentro na ta mga bay. Malay-balay sentro. Mingaw pa kayo tayo oras mga bay hindi tsada daw maglong ride na tayo mga holder sa cellphone no? Dira tayo butang ba para makangkuhan ra nato paditratahan ng mga bay para makita na itong oras o kanang kanpod o in case o katakatod sa lugar mag GPS ta no nana din na siya no isod ning talaga ta mag ride spot kita kan ba takahibaw kayo sentro malay-balay iniingaw pa kaayo ang kahintang kay sagtabukol kay ako say una kol lakahan ni baba no bugoy ay dali malay-balay pag ganin ni baba na ang balaan ginato ni mga bayo pila di consume ning motoran GB ha balaan nyo na tayo mong consume ron GB pila ta ka kilometrahe magbiyahe ron full throttle ra bagid perme full throttle perme wala tayo tubig bay ilang palitar taon niya tayo mainom-inom up dol perting tog nawag kapag pa ang kuan sitawagan ng lugar adre sa ni diri nga term sumpong no man sabi ni adi sumpong oy ya sumpong to ra man dito sa kan sa ni nga lugar dre kalimot mo ko sa ngalan ng lugar up dol kasugat sa Suzuki Ertiga oy nubintar ramay akong top speed ala ni baba na good bay mura uy Diyos ko kabili kadali raman ni baba full gas man gid siya full throttle pap dol nubintar top speed ala ka dili kabot ni kabakungan may duda na ko ni puerto ni katubel na siguro ko ani ba balaan yun ato ni ron malay-balay pa mga bay tanawa mabot yan eh gasaan kabakungan ala ni lahi ra juga JB magnginging mo tayo karon lima lang kay naibag dala sigluoy po kayo itong angkas ba pamaulag taman pangero to ako ra isa long ride ba nga ako ra isa gapag pang kano malay-balay oy buhay kurbada 100 pod 100 pod ato matubel madugang ani ron so nanatagkuan impalutaw walay hunong ay naka tuloy-tuloy ang biyahe so niya ang tamuhunong mga bay makaagay taga-sulinahan palita og tubig importante atong tubig sa biyahe ron grabe mo ramag nabasa na kong vlogs ba sa pag grabe po nga pag
toy, ayaw tabok toy kay mangurbada kog 120 toy. Action siya kubul-kubul kung huwag mo kan ba mapidukan sa gasolina nagasagol tubig yung gasolina na tubig like. Cute ba ay purot man purot da purot ayaw ana dol ayaw ana JB ay purot nasagol tubig dahil dan lugar ba ni Dre chill lang sabay lang sa alon huwag itudo chill opya man ni popcorn kumpiyansa kay dalog naman dalan kita palabi relax lang kita na itong adlaw wala na itugnaw uy grabe juga jalan mangahig sa mong pulgas sari ka pulgas ero ano ya kay kurbada sa dagong ligid ano ya oy sa siyang limiter amot yan o ako kaning palitan ng CDI mugod siya ni stock siya niya maka CDI or dili siya maayo just suggest ninyo mupurot mo sa pagabot 100 wala na siya sipa ba siya manguanta ni Sir Richie Boy manguayo tag-advise ato okay ba makay CDI kung stock yung makina pawala lang sa limiter ba na aliyar ka ni babae haptang naman ganda umay kung singinging pa ni sas ang pultang maragwa na tandog ba pero pulgas atong dagan o 100 pero kang nginging ni bisag 100 110 120 ni di ni nani ka kusog mukaon tay chance pero handy lang sa dalon long ride mo sa nakalami ani ni JB kalas lang sa gasolina pero sa driving nindo chill imagine nimo nanakog sumilaw wa pa ko ni hunong wa pa ko ni relax tuloy pa rin ang laban kang pa to nginging wala na siguro mga malay-balay ni relax ako gamay taga dungo mga pang sports magidjagid okay to siya ikaw ra gid isa mga bang og ako ra isa karon og wala lang jud koy kwaon pwede ra kato kong gamiton ay mas makalihok-lihok man ka og wa kay angkas di pareha niya sampag magigwad-igwad ka dire or di bisan pag magpundo ra ka relax di mo kan sa kamot under po guys kamot chill jud kay driver ni mga Mio muna daghan na kay gapangan ganang gapanguha og Mio sama sa Aerox Inmax muna daghan kay gapanguha og mga inana ay tungod sa iyang driving position ba majingino ni muna pero galing ko og bangko sumilaw ni dre ha basta sumilaw ni basta sumilaw ni ko sir kung sumilaw ni ngita tag lugar re basta kay sumilaw ni dre lugar ha sumilaw kisulon
Kisulon naman siguro ni. Oh, kisulon na gid ay. Kisulon na ay. Sorry, kisulon na na ito, nang top tank. Pero kisulon na ni. Sumilaw. Sumilaw, kisulon. Libog na ko na ba? Basta mo na. So, balo ni lugar ni. State kini dere. Oh. Half tank na wala lang kaya ako kay ginatansa-tansa na ko yang throttle pero full gid kung saan. Hindi mo purot lagi siya. Purot ba? Chill kay danlog kay din nga lugar. Ini kompensahan dari mga bayo. Okay ka magara-gara dari kurbada. Oo. Danlog ni dire. Feel gina akong kadanlogo niya tungod mo ni mga water break. Delikado kay na siya. Muna nga basta dia nga portion ay gimo dia kay na. Teknik gitirada niya ba. Muna nga control niya. Ayan o, sus, tignik yan eh. Update sa tong tubel. Wala dola sa imta na may diversion road. Pagawas na sa kwan ni nga lugar. Pangimalin tuyog tunga. Pamangima na me. Nako dai. Aw na me kay kami man ni GB uban. Siyempre. Nami jud. Ay, nako. Ay balik og tunga day. Tungas mong gud to. Ni balik og tunga mga bay. naulaw. Balik og tunga oh. Mantay ayo dia toy ka toy bitaw kay ayo dia ba. Let's go man. Chill lang dali basa pa kining lugaran ni diri mga bay. Oh, kita agay kadanlo gayon ay ayo jud mong anana de ay jud mo gara-gara na. Siguro ginyong kalusugan di mga haplas yan mo. Agay. Danlog siya, mapil gina kong danlog niya. Muiskin yun ang ligay dyan ras. Ayaw dyan mo kumpiyansa. Ayaw dyan mo kumpiyansa. Adlo kang driver sa pabamoy. Sayo, suldoan ang rawang sulod subangan. Silang kurbada bito to. Grabe ka danlog ay. Sakit nilikod ni Lolo. Grabe batse dito sa unahan ay. Batse paibo na. Grabe dyan. Daburan dyan kung na. Napiag dyan ang akong likod gamay. Nabilang ba dyan. Mag-listen na dyan kay dyan si Lolo ninyo. Ha? Grabe dyan untol lang. Sakto naman tanig hangin ako. Alagyan na nagdrape ba siya kapati ng talan na rin ay. Sas nagdrape na rin dyan makaya dyan. Kaya dyan kung nagdrape dyan nadanlog pa dyan kayang dalan na dili dyan pwede magpulo-pulo ang kurbada. Kaya na magpulo-pulo ang kurbada ay haplas yan. Haplas yung ka.
Haplasan juga. Agak tanawa lagi mga dalan dari nagabuak-buak na dia eh. Okay. Wislide yun ako likod eh. Muslide yun siya. Muslide yun siya kakundot agad yun. Ayaw yung kumpiyansa niya. Kung mag-rans pa tayo, ayaw yung kumpiyansa kindatlog yun siya. Okay. Hala ko ay, dabi kita ay. Di na gina ko okay ay mag-rides ay kaya nakalimutan gino ko sa mga sikreto aning mga dalan ba. Oh? Sana ba de? Marabag na ngabing ko nga ako ang yanta saan ito mo ko ay. Be. Ay, kay bangag pag-ano, sus kino ko. Tanawa nila ito kung pensang kurba-kurbada ng mga inanak kay balusot on yata. Doon lang kayo ta. Doon lang kayo ta sa katinuoran ano yun. Kurbada si pero may 40 naman tayo yung kurbadahan eh. Ano ba na akong 120 na eh. Iduot-duot itataman na kay pero baka pirata kita kayo. Oh, kurbada na po tao. What? Bebe. Kagwapo sa kurbada hapit ko overshot oy. Be. Oh, guwapo yan ikurbada na ni. Ako kagwapo ikurbada man din ni ay. Wah, ako buyoga ay.